Aniya na mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, presyo sa bugas, gilaomang muusbaw karong nagsingabot na ang Pasko ug bagong tuig. Kapitan Oscar Dodong Bocol Jr. nga gipusil patay gihatagang birthday tribute sa iyang haya. Lubong gikatakda na. Sa detalye sa ato mga balita, gikatakda na ang lubong sa gipusil patay nga si 3 de Mayo Kapitan Oscar Dodong Bocol Jr. sa Digo City, Davao del Sur. Ug karong adlaw, Disyembre 12, usa ka tribute ang gipahinungod sa iyang pamilya kay magsaulog unta kini sa iyang adlaw nga natawhan karon. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Usa ka birthday tribute ang ipahinungod alang ang kanhi 3 de Mayo Kapitan Oscar Dodong Bocol Jr. Biyernes sa hapon, Disyembre 12. Magsaulog unta sa iyang ika-35 anyos nga natawhan ang kanhi kapitan karong adlaw. Ang birthday tribute gitambungan sa pamilya, higala ug mga supporters sa kapitan. Gipahibalo na sab sa pamilyang Bocol nga sa umaabot nga Disyembre 19 ning tuiga ilubong sa Digos Memorial Park si kanhi Kapitan Dodong Bocol Jr. Gihinumdum sa pamilya nga wala sumala pa nagahikay sa iyang birthday ang kanhi kapitan. Inay nagapahigayon kini kaniadto og outreach program sa Barangay 3 de Mayo, Digo City. Kahinumduman, nagipusil patay si Kapitan Dodong Bocol Jr. gawa sa iyang balay samtang nag-live streaming sa iyang Facebook account nitong Nobyembre 25, 2025 sa gabi sa wala pa mailing responsable. Doon na persons of interest ang kapulisan. Nagpahigayon na sab og parallel investigation ang NBI 11 aron masulbad ang kaso sa pagpusil patay sa kapitan. Padayon ang panawagan ng hustisya sa pamilya, higala ug mga supporters sa kanhi kapitan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nagpahigayon og medical evacuation assistance ang mga personahe sa Coast Guard Station Davao Oriental sa usa ka cruise sa barko nga nakasinati og lipong-lipong, nagsuka ug naglisod og ginhawa kaganihang buntag Disyembre 12, 2025. Ani ang report ni Peng Alinyo. Sakay sa fishing vessel DJB6 na abot sa mga personahe sa Coast Guard Station Davao Oriental ang nasabutan nga area alang sa medical evacuation assistance, particular sa 2.7 nautical miles east sa Pongada Island, Mati City, Biyernes sa buntag Disyembre 12, 2025. Ang pasyente usa ka crew sa MVK Pride nga nakasinati og lipong-lipong, naglisod paginhawa ug nagasuka nga adunay sagol nga dugo. Bandang alas 8 sa buntag malampusan ang medical evacuation assistance ug nabalhin sa fishing vessel ang pasyente. Pagabot sa pantalan sa Mati, gisakay dayon sa ambulansya ang crew o gibiyahe padulong sa usa ka ospital sa Davao City kung asa siya natambalan. Ang malampuson nga operasyon sa Coast Guard napakita sa ilang dedikasyon pagtabang sa mga nanginahanglan kauban ng ilang partner units sa kadagatan. Nasayran nga kagahapon pa Disyembre 11, 2025, gialerto ang Coast Guard Davao Oriental sa himuong medical evacuation kay naglawig pa ang barko sa dagat Pasipiko. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Kamatikdan karon ang pag-usbaw sa presyo sa kilo sa bugas. Apan gikabalakan nga mosaka pa ang presyo niini hilabi na sa paglugway sa Malacañang sa moratorium sa rice importation. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Aminado ang negosyanteng si Eric Pundok nga dunay pag-usbaw sa presyo sa iyang baligyang bugas dinhi sa Bangkiron Public Market sa Davao City. Sumala niya daghan og supply sa bugas sa syudad, apan ang problema menos pud ang mamalit tungod sa mingaab na sabang mga konsumidor sa kalit nga pag-usbaw sa presyo sa matag kilo niini. 200 hangtod 250 pesos ang gisaka sa presyo sa matag sako sa bugas. Busa obligado ang mga negosyante nga magpausbaw sab sa presyo sa matag kilo niini aron dili malugi sa kumprada. Ni samot ang kabalakan ni Pundok, hilabi na kay gilauman pa ang usbaw sa presyo sa bugas karong holiday season. Naglisod sumala pa ug adjust sa ilang budget ang mga konsumidor. Tug na storya na may supply kaya lang mo lagi ang ilang ginasulti nga dili man kaya sa presyo sa syudad nga presyo kay kumo ang ginasulti nila as the hearsays goes from the farmers itself, from the traders itself, and from the production itself, ginabarat diri
kung moabot diri sa syudad nga baraton, might as well dito na lang sila mamaligya sa ilang lugar, wala pa yung mga expenses. Alang kang pundok, dili lang ang mga gagmayng negosyante nga sama niya ang apektado sa usbaw sa presyo sa bugas, kay mas naapektuhan ang yanong mga konsumidor. Rice is the basic necessity of we Filipino. Nonetheless, dili man kalikayan sa ginasulti nga ang atong panggobyerno karon, hantod lang sila mamaba. Pero wala sila ingon nagmata kung unsa ang realidad nga sitwasyon sa atong katilingban. Kung unsa bay epekto ani sa mga atong katawhan, hilabi na katong mga ginasulti nila from the Z family. Ingon kay Z family, katong igo ra makakaon, mangunguma. Tapos ang ilang plano permanente o ilang ginapadayag nga kukunhod ang presyo sa bugas, it's an illusion. Kahinumduman nga temporaryong gipasuspinde ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pag-import og regular og well-milled nga bugas niadtong Setyembre 1 ning tuiga sulod sa 60 ka adlaw pinagi sa Executive Order No. 93 apan gilugwayan ni Marcos ang moratorium sa rice importation kutob sa katapusan sa tuig 2025 pinagi sa Executive Order No. 102 nga iyang gipirmahan niadtong Oktubre 30. Kini subay sa rekomendasyon sa Department of Agriculture human sa konsultasyon sa Department of Economy, Planning and Development ug Department of Trade and Industry. Ituyo na siguro nila kay para haron ingnon nga gitagaan nila chances ang mga farmers nga makapresyo sa laktod nga presyo gyud kung unsa gyud. Baka ginawa murag ingon nga nakabawi, pero in the sense and reality it's just a hearsay or connotation as what they said na panandali ang alibyo. Dapat, if they want really to succeed any of the prices arising nowadays, dapat i-address nila kung unsay tama nilang buhaton. They knew all the facts. Alam nila kung anong dapat nilang gawin, pero they always keep on depending on their superior. Hanto dinana lang, naagya po'y kuan ba, price monopoly. Ang extension sa rice import ban makahatag og padayon nga proteksyon sa mga lokal nga mag-uuma batok sa down price pressures ikan sa imported nga bugas, masustener ang market stability ug aron maprotektahan ang mga konsumidor. Sama ni pundok, mipausbosab silang presyo sa ginabaligyang bugas ang tindahan nga ginabantayan ni Albert Arzaga. Nasaka sa pero gamay ra man. Dagan pa. Sa update sa presyo sa bugas sa Bangkiron Public Market, ana sa 1,450 pesos ang 25 kilos na sako sa bugas nga kuha ko yelo kung 58 pesos hangtod 60 pesos per kilo. Lokal nga joke rice ana sa 1,350 pesos ang sako sa 25 kilos kung tag 55 pesos per kilo. Jasmine ana sa 1,150 pesos ang sako sa 25 kilos kung 46 pesos matag kilo. 7 tanner 880 hangtod 1,100 pesos ang matag sako sa 25 kilos. Nang hinaut ang mga gagmayng negosyante, unta dunggon sa gobyerno ang mulo sa publiko na tubagon o pangitan o pamaagi na maaksyonan ang grabing pag-usbaw sa presyo sa mga palaliton, ilabi na ang bugas na nag-unang panginahanglanon sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Kapulisan sa Dipolog City nagpahigayon og simulation exercise alang sa mas paspas nga pagresponde. Kasaligan, durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Genie Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning siyudad sa Davao. Duna usab sila'y showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila'y branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sapay imong gihulat, Genie na! Hinumdumi, una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadhuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation.
This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gipambungkag sa lokal nga gobyerno sa Zamboanga City ang mga struktura sa palengke nga illegal nga gipangtukod. Ang demolisyon gimando mismo ni Mayor Olaso kay posible kining magamit sa illegal nga mga aktibidad. Anyang report ni Eugene Hinutan. Gidemolish ang kapin kung kulang 50 ka mga illegally constructed structures sa Magay section sa main public market sa Zamboanga City human sa gihimong tagging operation sa LGU ug pag-serve sa tulo ka notices aron muhawa. Gihimo ang clearing operations niadtong Miyerkules ug kagahapon Disyembre 11 nga gipangunahan sa mga personahe gikan sa City Administrator's Office, City Housing and Land Management Division, Main Public Market, City Engineer's Office, General Services Office ug sa Office of the City Environment and Natural Resources nga suportado sa Zamboanga City Police Office. Ang demolition ug dismantling of informal structures resulta sa pagbisita ni Mayor Kaimer Olaso nga mao'y nagmando sa pagdemolish sa estruktura nga illegal nga gitukod sa lugar nga nahimo isip drug dealing, drug use ug related criminal activities. Nadismaya si Olaso sa kondisyon sa main public market hilabi na ang mga issues sa field, illegal structures of vendors nga wala mituman sa proper waste segregation. Sumala sa mayor, makatabang ang clearing ug clean up activities sa pagmintina sa kahinlo ug masiguro nga makahibalo ang mga residente sa proper waste management. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipakita sa mga pulis nga wala sila'y pasayloon o galing aduna sila'y madawat nga reklamo batok sa pagpabuto og firecrackers o pyrotechnic ug lantaka kay ilahag yun kining respondihan. Kagabi Disyembre 11, tulo ka mga lantaka ang gikumpiska sa mga pulis nga miyembro sa Talomo Police Station 3 gikan sa Batanong residente sa Barangay Talomo proper sa Davao City. Anyang report ni Eugene Hinutan. Gikustudiya na sa Talomo Police Station 3 ang tulo ka mga improvised tin cans, plastic cannons kung lantaka nga nakumpiska sa mga pulis ato sa gihimong ocular investigation sa Ulas Barangay Talomo proper Davao City Huwebes sa gabi Disyembre 11. Human makadawat og report gikan sa mga concerned citizens nga dunay nagpabusikad og lantaka sa lugar. Subay sa report sa kapulisan, voluntaryong gi-turn over sa inahan nga si alias Marilyn 45 anyos, residente rasab sa lugar ang mga lantaka nga mo'y gigamit sa iyang anak nga si alias Dodong kinsa gitudlo sa mga concerned citizen nga nagpabuton ini niadtong Lunes, Disyembre 8. Kahinumduman nga daanang nanganti ang Davao City Police nga no mercy sila sa madakpan nga makasupak sa firecracker ban sa syudad ug kapil sa ilang pangkumpiskahon ang mga lantaka nga gamiton karong holiday season. Niadtong miaging adlaw, nagpahimangno si Police Captain Hazel Caballero Tuazon, ang spokesperson sa DCPO, nga gimanduan na ni Acting Director Police Colonel Manan Muarip ang kapulisan nga mas pakusgan ang monitoring sa firecracker ban nga kapindua ka dekada na nga gipatuman sa Davao City. Sumala ni Tuazon, mga bata ang sagad makuha og lantaka, busa ang maginikanan ang papanubagon, inigunay maangol sa binuhatan sa ilang mga anak, subay sa civil liability tungod sa lantaka. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Usa ka simulation exercises ang gihimo sa kapulisan nga sakop sa Dipolog City Police Station isip parte sa Enhanced Managing Police Operations Training. Kini aron mas mabansay pa ang puwersa sa kapulisan sa paspas nga pagresponde. Anyang report ni Dina Diestro. Diretso sa pagresponde ang kapulisan sa Dipolog City Police Station diyang nakadawat og tawag gikan sa usa ka concerned citizen sa gibiang bag sa may tindahan sa Barangay Minawog. Gikan sa police station paingon sa CIMEX site anaa sa halos 3 ka minuto una niabot ang mga pulis kauban ang mga taga Bureau of Fire Protection, AFP ug taga LGU. Daling gikordon ang lugar ug giinspeksyon sa K9 unit. Sumala ni Police Lieutenant Colonel Kishna Asaale, hepe sa Dipolog City Police Station, dakog ikatabang para sa ilang paspas nga pagresponde ang paspasab nga pagtawag o pag-report sa mga nagpakabanang residente. Supposedly, mag-e-escalate sana yung senaryo natin from baggage left unattended going to hostage taking. Yun lang, dahil masyadong mabilis yung respond ng ating kapulisan, yung mga suspect natin, no, yung description, naabutan kaagad ng ating mga responders at nahuli kaagad. Ang simulation exercises para sa Enhanced Managing Police Operations EMPO training ang gihimo isip pangandam na sab sa selebrasyon sa Kapaskuhan aron pabiling update nga makaresponde ang mga pulis sa bisan unsang insidente. Importante po yun, no? Doon po natin malalaman
kung ano po yung mga dapat po gawin, no, ng mga kapulisan natin in case na may mga ganitong senaryo o insidente. Padayon sab nga nagapahimang no ang kapulisan sa publiko labi na sa pagselebrar sa Pasko ug bag-ong tuig nga magpabiling alerto sa palibot aron mahimong hapsay ug luwas ang selebrasyon. Dine Gestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Ito naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alas dugang mga balita, bisitaha ang website na www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram, Newsline Philippines. Ug sa Twitter, Newsline Philippines. Kung adto na may mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Masundan sa ninyo pinaagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!